Samuel 4. Ngadtong higayuna, nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Afek. Naglaray ang mga Filistihanon atbang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon. 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga tropa didto sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo sa mga Filistihano niining adlaw? Dadto nato nganhi gikan sa Silo ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo aron ubanan kita niya o luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsubo silag mga tawo pag-adto sa Silo aron pagkuha sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan ibabaw sa mga kerubin. Ang duha ka anak ni Eli, si Hopni ug si Pinehas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan didto sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila? Ug sa pagkasayod nila nga ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Filistihanon ug miingon, usa ka Diyos ang miabot sa kampo. Alaot kita kay walay nahitabo, nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas ka nato gikan niining gamhanang mga Diyos? Mao kini ang mga Diyos nga nagpaantos sa mga Ehiptohanon pinagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Apan dili kita angay mga hadlok, magpakalaki kita aron dili kita maulipon sa mga Hebreo. Ingon nga kaniadto sila naulipon nato, musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabuntog nila ang mga Israelita. Misibog ang mga Israelita ug namauli sa Ela. Daghan kaayo ang nangamatay sa mga sundalong Israelita, namatyan sila 30,000 kasundalong naglakaw. Ang sulanan sa kasabutan sa Dios nailog ug namatay ang duha ka anak ni Eli nga si Hopni ug si Pinehas. Nakaipsot gikan sa panggubatan ang usa ka tawo sa banay ni Benjamin ug sa maong adlaw sa iyang paglayas miabot siya sa Silo. Gigisi niya ang iyang bisti ug gibutangag yuta ang iyang ulo aron sa pagpakita sa iyang kaguol. Sa pag-abot niya, si Eli naglingkod apling sa dalan ug naglantaw sa unahan, kay nabalaka man siya pag-ayo sa sulanan sa kasabutan. O sa dihang miabot ang tao didto sa syudad, o gikabalita niya ang hitabo, nagminatay ang tanan sa kahadlok. Sa pagkabati ni Eli sa kagahog, siya miingon, unsay hinungdan niini? Unya ang tao midali pag-adto kang Eli, aron pagsugilon kaniya. Si Eli nagpanuigunang 98 ug halap na siya. Ug si Eli gisultihan sa tao, miikyas ako gikan sa panggubatan karong adlaw. Ug si Eli nangutana, unsa may nahitabo anak? Mitubag ang tao, nabuntog ang mga Israelita sa mga Filistihanon ug nanglaya sila ug daghan ang nangamatay. Ang imong duha ka anak, si Hopni ug si Pinehas, namatay usab ug nailog sa kaaway ang sudlanan sa kasabutan. Sa paghisgot niya sa sudlanan sa kasabutan, si Eli natikayaang ug nabali ang iyang liog ug namatay, kay tigulang naman siya ug bugat ang iyang lawas. Nangulo siya sa Israel
sulod sa 40 ka tuig. Niadtong higayuna hapit na mga anak ang umagad ni Eli, ang asawa ni Pinehas, ug sa pagkabalita niya nga nailog ang sulunan sa kasabutan, ug nga namatay ang iyang ugangan ug ang iyang bana, misakit dayon ang iyang tiyan ug nanganak siya. Nag-ungaw siya sa kamatayon ug giingnan siya sa manadabang. Ayaw kahadlo kay lalaki ang imong anak, apan wala siya motingog ug magtagad. Unya ginganlan niya Ikabod ang bata, kay matod pa niya na wala na ang kabantog sa Israel. Kay nailog man ang sulanan sa kasabutan ug namatay ang iyang ugangan ug ang iyang bana. Ug miingon pagayod siya na wala na ang kabantog sa Israel, kay nailog naman ang sulanan sa kasabutan sa Dios.